Never even thought to cry when I heard you say goodbye. Never said where you were going. There's no laughter in the air, only silence everywhere, and so much left unspoken. Since you've been gone, I haven't been the same. I wish that I could see who's to blame. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love but yours will ever do. Tell me, how am I supposed to live my life without you? Was I lost in you and me, to the point I couldn't see what we had was dying? No, it's all that I can do to see photographs of you, to stop myself from crying. I should learn to live without your love. Get so many memories, but it's not enough. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love but yours will ever do. Tell me, how am I supposed to live my life without you? I feel helpless and oh so all alone, like I've never felt before. You made me feel alive, but I don't remember what it's like anymore. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love but yours will ever do. Tell me, how am I supposed to live my life without you? Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love but yours will ever do. Pamangkat to si Lia Delpin nga taga-Dayas Cordoba. Atong tatangan sa masimang pagpa. Ang higuwa, nag-champion sa atong singing contest karong gabi una. Wailay na inyong nadungo, si Miss Lia Delpin. Santi, pagpuyo ra? Naglabad sa akong una ni mong kalaki da? Noon sa ka ba? Ma, kusog ang kuba sa kudugan. Ay, kanimo. Daog lagi itong akong apo. Liya pa?
Pinang! Da, Papa Sante! nanalagi. Nana Pinang! Ano sa gaton? Yan na yun. Da, saan pa ko? Nakadaog yun lagi ako nga pa. Daog na sada. Daog sa ka? Daog na sa ka pa! Diyos mo. Daliya pa. Anak. Para inyo yun ni pa! Mga palipay, anak. Daog na sa anak na ako. Giwa sa papa. Ay! Pagkaksa sa pusa ako. Mama, oh. Dito itong tingog ang sako. Ay! Daog na sada. Imo kaluha. Nay, ang binay mo itong pinabigay. Ato ni Hod sa altar, ha? Ayaw lang sa altar dong. Kay special man na sila, mga revolto baya na sila. Ato na lang niibutang sa akong kwarto. Sige na, dali na mo. Maduro na. Lala, sige. Miss Mami, magtinarong na ako sa akong pag-eskwela. Please, give me another chance. Well, dili ko lisod hangyoon, Ramel. But keep this in mind. Last chance na ninimo. Sa sunod higayon ko magbinuang ka sa imong pag-eskwela. Dili na ka na mahitabo, Mami. Promise, dili na ako magbinuang sa akong pag-eskwela. Di na kinanglaman pa ka, Nay. Nay, isalig mo mo. Nakaibaw mi nga, di mo pakyason. Thank you, dong. Uy! Ayaw sa pag-uyab, Day, ha? Eskwela para ba ka? Gupor ba ka, oh? Sus! Ayaw sa gipanguyab. Oh, well, okay naman ko ba kung manguyab ka? Pero ang gusto kong imong panguyaban, mao si Pauline. Mami, sa day, ganahan gid siya ng puling. Unsa man di ay? Maayo si Pauline. Tungod kay nakailan na ta sa iyang pamilya. O gusto pa pareha sa tong kahimtang. Suhito na kaayo ta. O gusto pa pareha siya na tong kahimtang. Gwapa na, desente pa. Pero ako'y feelings niya ng babayhana, Mami. Ako'y gusto niya. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan. Nay, hain ka man nganong nahanaw